One TV Patrol. Sa detalye, relocation area gitinguha sa mga residente sa San Antonio nga apektado sa order. Emergency relocation ang gikinahanglan karon sa pila ka pamilya sa Barangay San Antonio. Gumikan kay sa bisan unsang adlaw ug oras ipatuman sa Ozamis Sheriff ang mando sa korte nga hawanan ang gireklamong lugar. Ang maong sentimiento gipadangat sa mga nagpakabanang barangay official o defendant sa San Antonio atol sa ulahing committee hearing naghihimo sa konseho may labot sa gipatumang mando sa korte ug issue sa timberland. Nabalaka pag-ayo ang barangay council ug mismo ang mga apektado kung unsaon nila pagsulbad ang relokasyon sa katarungan nga tabangunon kaayo ang sagad sa mga pamilya nga apektado sa sheriff order o way laing gilauman ini maulang ang Asinso administration. Tubag ni Honorable Mars Tapayan nga maoy chairperson sa maong committee hearing nga ang maong problema ilang ipadangat ni Mayor Indy Waminal o positibo ang galamahan sa konsehal nga bukas usab kining aksyonan ni Mayor Indy Waminal. Buot man sa konseho nga mohimog aksyon pagbabag sa execution order sa sheriff apan gikasubo sa konseho nga dili na kini mahitabo sa katarungan nga desisyon na kini sa korte pabor sa pamilyang claimant. Ako lang concerned, sir, if ever og tagaan bitaw sa demolition or ipadlak lang ang area. Ang ako lang concern nga asa man ni mamuyo ni mga tawhana. Tanaw na to pobre kaayo dayon maglisod gani og ang uban dili pud majority tanan kana bang daily needs bitaw tama-tama ra gyud ang ilahang kwarta sa for kanang daily subsistence. Wala akong concern ba asa man ni sila papuyon nga dili man ni sila maka-afford nga mobalay. Wala pud ni sila yuta. So ginawa is a necessary consequence na dislocation. In case mahitabo yan nga eject na dislocation o na economic dislocation. O kailangan ko maka-afford. O base nila yung balay, maglintag na yung balay. Pagkatotoo wala tayo ikaban, maglisod tayo balhin. So that's the necessary consequence. Mo mangani nga nag-question ko sa sheriff last hearing nga na-consulta na ba ang DCBD? Kaya lahat po sa Supreme Court nga i-consult ang LGO, ang DCBD, kaya ang DCBD mahimo og investigation, mahimo report. Kung mato pa si sheriff, iwala na sa Supreme Court ang maong memorandum nga di na necessary magkusot sa DCBD. Pero ang mayor, nagkuha kayo po nagkusot ka po sa DCBD, unsay mahimo sa LGO on this matter. One TV Patrol.